Sa diha nga mulakaw na unta si Jesus, may tao nga midagan ngadto kaniya, miluhod sa iyang atubangan ug nangutana. Maayong magtutudlo. Unsa may kinahanglan na kong buhaton? Aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Nangutana si Jesus kaniya. Nganong miingon ka man nga ako maayo? Walay maayo gawas sa Dios. Nahibalo ka sa mga sugo. Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pagbutang-butang, ayaw panglimbong. Tahura ang imong amahan ug inahan. Mitubag ang tao, Magtutudlo. Nagtuman ako ni ining tanang sugo. Sukad pa sa akong pagkabatanon. mitutok si Jesus kaniya, uban ang gugma, ug namulong. Usara ka butang ang kinahanglan nimong buhaton. Lakaw, ug ibaligya ang tanan mong katigayunan, ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus, ug maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Unya, balik nganhi ug sunod kanako. Sa pagkadungog sa tao niini, naguol siya ug masulub o mibiya kang Jesus tungod kay dato man siya kaayo. Milingi si Jesus sa iya mga tinun-an ug miingon kanila. Lisod gayod, alang sa mga dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Nakurat ang mga tinun-an sa pagkabati nila niini. Apan mipadayon si Jesus pagsulti. Mga anak, lisod gayud ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Masayon pa sa usa ka kamilyo ang paglusot sa lungag sa dagom kaysa pagsulod sa usa ka dato ngadto sa gingharian sa Dios. Nahibulong pag-ayo niini ang mga tinun-an ug nangutana sila kang Jesus. Kun mao ka na, kinsa raman day ang maluwas? Mitan-aw si Jesus kanila ug bitubag. Dili kini mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios. Kay ang tanan mahimo gayud sa Dios. Unya, misulti si Pedro. Nasayod ka nga gibiyaan na mo ang tanan ug misunod kami kanimo. Miingon si Jesus kanila. Sultihan ko kamo, nga ang mubiya sa iyang panimalay, o mga igsuon, o inahan, o amahan, o mga anak, o mga uma, tungod kanako ug tungod sa maayong balita, makadawat og labi pang daghan ni ining kinabuhia. Makadawat siya ginatus ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak ug mga uma, bisan tuod og lutuson siya. Ug sa umaabot nga panahon, makadawat siya sa kinabuhing dayon. Apan daghan sa naiuna karon, maulahi. Ug daghan sa naulahi, nga karon mahiuna.